So, okay, so may adlaw kanina tanan. Once again, niyagya mo ninyong alagad sa kanina to Phone Morales and then my partner kabon si Randy Tayad. Asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsunan. Bueno, mga galan, dito maglangan, ang suot ang pukotong katagan o pagdagan ng pinadakin ni sa kababae nga magpatago lang sa nga Victoria. Kini, gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ladies and gentlemen, ang atong sender si Victoria. Na problema ko na akong bana tungod aning nahitabo karon sa palibot nga diin mihasi kining virus nga si corona. Ug kung ngano na problema ko aning akong bana, ingon magud ini ang mga paghitabo. Tagay, kudo. Baso! Baso, leche! Ipis! Okay. Ning pulo nga among gipuy-an. Tabok kunon og kalawranan. Dakong balud ang agianan. Sa sakayan hatuyan-duyanan. Napay sulog nga likay-likayan. Nagalilo ang karagatan. Walay kuyaw og kukalisang kay amo mang naandan. Inig abot sa unos ug bagyo. Mo safety na kamig siguro. Way mo gula at law gabi. Magbukot-bukot na lang sa kwarto. Iniglinaw na sa panahon. Maragat na og manginas tayon. Kinabuhi nga malipayon ay islahanon. Kinabuhi nga pagdayon ay islahanon. Ay, lami sa nito kitagay. Forbid! Nindot sa nito kitagay. Okay kayo na nito kitagay na to, pre. Imo ni sunod ha, imo ni sunod. Mamam. Mamam squad. Inom kita na, pre. Inom Sige. kita na. Dako kay nagkatabang na to. Suga ni binuha, pre. Oo, lagi, pre. Ha, nganong ikatabang man, ha? Oh, dipita, pre. Diba ka ba? Nga mga tao na nakagubot na tungod kay nahurot na mga baligya nga mga alkohol o sa mga tindahan. Nahurot na bitaw. Nagdoon. Unya. Unsa may labot aning binu nga atong ginom? Ano sa dako kay, pre? Ay, kay kanang alkohol gud no? Usa man na sa mga protection nato nga di ta daling mataptan sa maong virus. Ay, Wala siya. sus. Ay, kaguol. Kay kinang uban, di tabudot lang, ana. Ang uban, kon manghunaw alkohol kining ato. Lamlam yun, malmal niya. Kalkal mo niya ato, inom yun niya ato ang alkohol. Ha? Pao nga di nakadulo virus na to, pre. Kaya nga ako asawa, ano yung virus sa mo, Hindi mo nagtigre. Pero, Guya ni mo. og makainom na ko, ay ka, ang virus. Ang virus sa mo, inighubog na ko. Ay, batsi na ko asawa, Ako nakagisan. Tatabaan Inom. Log sa gisan nimo. Pero mao lagi. Ining huwas nimo, huwas sa di nakahubog patay ka sa imong virus. Mo na ilisod ng virus. Kay mo balik. Di yun biya, balik na yun. Siya, pre. Imo ni pre. Imo na. Nawa, mukalit po yung tunga. May tunga rin kalit ang virus ay lisura ng virus ay. Utsa kitambalan Ay! Nag-inom na sa ka, ha? Nag-inom na sa ka? Usa sa yung giinom? Bino na po na. Ay, naunsa mga bino alangan mo pagklorin lain kayo. So mahubog na sa ka, ha? Mahubog na sa ka. Natural mo alangan masabog bino mo na lain kayo. Unya ikahubog ni mo manghagis na sa ka. Na natural kay hubog man. Ang alam bugbag-ampo lain kayo. Adi ay, hala sige, pauli! Pauli na yun! Pauli ko nga bago pa gani kuming nagkurom dire. Ha? Ako sa ko di ay, alangan maghuwato na kung mahubog ka, unya manghagis ka, lain kay, di ba? Pagkasidor Pauli! Ano sa may problema mo? Gisapot naman sa ka? Dilyo nahibaw ka ba nga nahabilin imong cellphone, unya na ay nag-text? Nerites? Sible sa dana. Usa imposible. Kinsa na ganyan lag, baby? Ubi. Basta baby abilino sa. Dili nis baby Abilanusa. Di sa nis baby Omega ug labaw ng dilis baby Parida. Kakuan kani nga ako. Unsa, ha? Laki na oy. Bibi tumulak na. Adi ay, laki ni. Laki lagi taon ako nang nigo. Ama ba? Nahalaga. Sige, reply oh. Oh, unsa man nagi text diha? Niingon siya nga di kuno siya makatunga sa inyong sabot ron.
Ay nga ano man. Kay gidugo siya. Gidugos bibi tumulak. Maayo sa imong amigo no kay gidugo og yun. Kumidya. Kumidya. Maayo ini. Ay, Kumidya na. kita si Kaldero, oy. Sakit di ay. Niya pa ay. Ay. Nagabog ko niya mo. Ay. Naluoy kong dilyo pero mas naluoy ko sa kaldero kay nalumping. Unsaong mamakak pamanggid bisag nasakpan na? Ug mauto nga misaad na siya nga magbinut-an na. Ngano masaka? Unsa may problema nimo? Buta naman kay ko. Nagitingali kay laing gikabuangan. Unsa naman sa buta na ko, uy. Badya uy, na kay lagi kabuangang babae. Taka na nagsulti makaana. Sa una sa di pa kamulakaw, kiss ka nako. Mukis kas akong liog karon dili na. Sa una man to. Katong na pa man kay liog ato. Ay, Pero karon, asa mo na to pangita ang liog ni mana? bastos man kami. Sapa diya dili uy. Unsa biya kay? Ay pag duha-duha gud, ikaw duda-duda pag yung kanako taon. Salig na ako, mahal. Ay, unsa naman ang tindahan nilang Marta? Kagubot mang mga tao diya. Wala no. Ano ka no? Mukay nitabo kang nang Marta dong basig atake si Bako uy. Ha? Uy, kung mo na, dali. Atong susihon, Dali, dali. dali. Hala, nagkagubot kina yung mga tao. Ano man na uy. Ano magkani? Sardinas. Nang Marta, ano man eh? Ano kagubot mo mga tao din eh, ha? Sayda, nagpanik buying ang atong mga silingan. Kung sa'yo nagpanik buying nang? Oo, gihurot nila kumpra nga kung tinda. Gitilok yun, bisan ang bahog-bahog, gihurot. Ang ibuhang burikat, no? Ay, hurot ang burikat. Kapon bida, no? May, no? Nahuruti mo tinda. Nahurot yun. At unanoy, wanay kaunod, ani. Okay na kay dako, kay kaghalin na ron. Dako unta. Oh, ano na unta ba? Wa may nakita kay puros utang. Pagkakidon mo eh. Oh, asa ka dilyo? Nah, Ricos gawas day. Hindi sa sipon doon si Bay. Madugay, magkailis tagliog. Baday, inita No, ka. hindi, no. Pagklaro diya ha. Masig ang istambay das gawas. Ngita kag matakdan kas coronavirus ha? Ay, sos, Victoria. Di na nakadot mong coronavirus, oy. Hala, unsa ko tay di kadut. Uy, pagtarong da dilyo uy. Eh, nakadot lagi na mo. Ug nagkaingon magkano di makadut. Kublan ka? Ikaw, be, unsa may dipinsa nyo para di ka matakdas coronavirus, be? Alkohol. Unsa mo alcohol? Ilimpi sa lawas, sa kamot. Kung mahimot ang parte sa lawas para dili makaduol ang virus. Ay, sos, kamo. Manghunaw mo alcohol. Kining amo. Dili lang hunaw. Amo mo yun imnon. Buang ka na dilyo? Mauna diha. Bisag naa pa na sa akong tungod ang virus. Di na makadot ko. Puno sa alcohol ako lawas. Buringog jud kay kag utok dili oy. Buringog jud kag utok bisag unsaon. Ah, day. Paibaw. Karong gabi, ha? Doon na tayo curfew. Alas 8 gabi. Kinahanglang wa na magtikaw-tikaw. Ang tanan na nasod sabay, ha? Mahimo ba ko na? Saan lang maway-bay? Mausad mo. Ang istura ano labi nagpugngal ng tindahan pabaligyan ng ilimdong makahubog. Samot! Badutlan ng mayanig virus. Hiram na gud dilyo oy. Inom lagi nagihuna-huna nimo diha. Unsa man di ay? Kung naibaligyan mo alkohol, horotag palit ang mga tao, nagpanikbaying na. Mo nang alkohol nga makahubog na among ingnon, pirik-pirik ba? Manang, di ta maun sa virus na. Hilom oy, kahal-hal ka lang gida. Tana, mangumpra tandaan. Dali na dilyo. Yubo ka dilyo. Huwag ka kay coronavirus diha. Hala no! Gigataw-an lang ko sa hanggaw pag ingon nako nga wa ka bay coronavirus. Hanggaw gyud utok oy. Ang ubang mga tawo no nga panik na pero siya mura na gyud wa. Ay, Ano ni amo ko ni madada din eh. pabindisyonan ta kag pari dilyo para mulayas ng panuway nga nas imong utok. Ingano ko taon? May nang mahibaw ka nga usa kini sa mga cleansing nga akong pagkahimuon diha nimo. Palimpyuhan ta kag pari. Panuin lang ta ni Tatay Dodong, limsawa. Pagsur di hay, pagsur. Dali na duulon tas pa din natoy dali. Napay gibuhat ang pare o tanawa. Ay, maminaw ta, dali na para malamdagan ang imong hunahuna. Dali na dili. Mga igsoon, karong panahon na,
Usa sa mga telemadoon nga diin, mauna ang panahon sa pagbalik sa Dios. Busa kitang tanan, maghinulsol sa atong mga sala. Apa nahibaw ko nga naay uban, wa magtan-aw sa ilang mga sala. Wa mahibaw kung unsay ilang mga sala. Busa karon akong ipakita kaninyo kung kinsa kaninyo ang adunay dakong sala. Usa katawhanong sala ug pinaagi nining bula nga akong gikuptan, mao kini ang magtudlo kung kinsa kaninyo ang dunay dakong sala. na bola rin. Sama na bola rin. Kini maong bula mo'y magtudlo kung kinsa kaninyo nga niya karon nga adunay dakong sala. Ako kining iitsa sa kahanginan, sa ibabaw, ug inigbalik nini sa ubos, kung kinsa kadtong unang maigo sa maong bula, mao ang adunay dakong sala. Sala nga pagkabakakon, babairo, kawatan, ug uban pa. Busa ayaw kamo kaulaw, kay kini mao ang paagi aron sa ingon, nga kamo nga maigo aning maong bula, makapangayo kamong daan ug pasaylo sa Ginoo. Ariya, ako nang iitsa sa ibabaw, ha? Tanawa ninyo. Ay, ahak ni bula, ha? Ni aman ako tugpa. Testing pa to. Testing. Di madal testing rin. Mao ni kadiyot sang mao testing pa to. Mao kini mao na ni ha. Usbon ko ang igo sa bula adunay dakong sala. Ako iitsa sa babaw ha. Oops. Hala, ikaw gihapay na ikaw, Dre. Re, ikaw yun, Re. Ahak ni bula. Dako rin kay sad, Re. Pila ka ba, Re? Joke ra to. Kidot. Hadilyo, tanan na lang. Uy, mangulit na ta. Kay nay, murag namingaw na. Tungod na nis quarantine. Ay, sus, Ginoo, kataon, ani, ay. Mag-unsa man tatawon sa ato, ay. Magpinikatay, tadto puol kita mga naong. Wala ka hangga, kini utok in town. Uy, gusto kang matakdan ka? Tuob ka ng takod, ay, di lagi nakadota to. Muingon ka lang, ana. Pag matakdan ka, patakdan pod mi, ha? Ay, nga no matagdam mo. Ihas, biyan niya, bebe. Asa ba na corona, bebe? Hoy, corona! Uy! Hoy, corona! Asa ka, corona? May pang-coronas patay, madawat pa na to. Pero may coronavirus, di yun kadawat to. Dali rin corona! Hilom lagi in town, Dilyo. Uy, bantay ka ha. Huwag kay dogrong gabi. Grabe sa ni mo. Unsa man ni mo, iapil. Mansa na ni mo sa quarantinas. Ay! Huwag problema ning ako. Ang kanang imo, na-virusan na. Usa, virus ko taon. Na-virusan ng imo, Dilyo. Grabe na nag-virus. Ay, sabat ni Victor. Nga nung nakaingon maganda virus ng ako, ah. Grabe nag-virus imo ha. Siyam kabuwan ta ng i-quarantine. Usa! Ubo! Ginoo ko ni mo, Dilyo. Mauna ni natakda na ka. Usa nas mga simptomas sa coronavirus. Mati. Ito rin, ay. Tara, ipa-check up ta ka. Di lagi ni corona taon ako. Tanawa, ginoo ko ni mo, Dilyo. Ipa-check up in town. Kaya basi nga naanak ka na sakitan yung mga takdal ni Ani. Sa ibang taon ka di lagi ni corona. O kung di na corona, unsa di ay na. Ang ako ning hubak na eh. Dilyo, Yan pa-check darwa up. na magtakainom mo. Dilyo, pa-check up in town. Ilagi ko, bahala mo niya. Hubak na ni, hubak! Ginoo ko. Mo na akong problema. Kami nabalaka na kay Miss yang sakit kay gihutoy magmaayo. Unyang akong problema kay di kay magpa-check up ang hanggaw. Unsaon ko man tawhana? Uy, unsa ba akong buhaton? Ipakuha ko baka na siyang pulis? Unsa man og kamo ang pasultihon, Victoria? Hello, Ate Bambina, may ngadlaw. O sa tanan, mga namati na to karon Ate Pres, kumusta ka mo Oo, tanan? thank you kayo sa kanunay yung pamaminaw. Oo, sa ato magkisunan sa kabukiran nga kanunay gyud nato namati Ate Pres. Thank you kay inyo dina. Salamat. May mo diha kay safety mo. Pero diri sa syudad mo ra grabe na Ate Pres, no? Doon ay alarming na kayo, no? Alarming Pero na kayo. ampul ang tagod, ampul ang good. Ampo lang ta. Oh, Kay- way kumo sa Ginoo. Kung Kay iyan ang kanini kuhaon, virus sa kuno kining Ate virus Pres. nga ni Kanini aron na sa virus sa nasod. kinahanglan gyud kuno mo puyo tas bay kay 21 ka adlaw kun wa kuno ni siya mataptan mamatay kuno ning virus sa. Mao na nga kinahanglan gyud ta nga mo puyo gyud tag balay kay matud pas DOH puyo lang sa ta.
Pareha Bitaw. sa China nga, dito gigikan nila sa Wuhan, libre naman sila dito Ate Pres, kay gi-lockdown man yun nila. Wa na yun nila palakting mga kuan mo na nga namatay ng virus. Wa na. Lisod na pagbalik tong virus. Kining asawa niya may viruson kay. So, okay. Okay. Ah. Oh, thank you sa tanan og yung mga gatong sender karon. Si Siriaka ba? Siriaka. Si Siriaka. Di, Victoria ni Ate Ah, Pres. Victoria? Si Victoria ni. Si Siriaka gapon to, no? Victoria di ay si Victoria. Si Victoria. Sa itong problema ni Victoria. Kaning coronavirus Ay, niya. oo. Oh. Coronavirus. Bitaw Ate Pres, no? Ano ka na karon ang ubhon ta, dudahan naman Mauwaw ta. Sipunon ta, dudahan naman ta, ano ka na? Mauwaw ta nga muubo og sipon. Oo. Kay tan-awon ba ta sa mga tao, Tan-awon ta. murag tamyihid nato ba nga unsa naman tao ni Oh, oy? mas uwaw pa, mas di pa uwaw ang makautot ng sipa kayo. Way uwaw. Pero Lain kanang bitaw. ubhon ka, mauwaw ka. Wow, kay Kana lang, musimba ka, Ate Pres, di man mo kalikayan nga, ka musimba ka mugilok nga. imong tutunlan. Mugilok imo tutunlan. Oo. Ubhon jud ka, kanang murag, ang imo siguro ng laway, makapagilok, diri sa imo tutunlan, mo nang maubo ka. Ako gulyat ang makapagilok sa kong tutunlan kana bitang abog. Kana, Makakuan kog abog wa na Mahanggap nimo. Oh. magtikuka na ko ana mag ana. mauna nga karon Ate Pres, mo inom lang gyud kog para anti-allergic kanang cetirizine kay para di ka ubhon kay mauwaw man ka, musuroy-suroy ka, mauwaw ka ubhon ka imbot ngano karon murag mauwaw mas kulba pa nilang ambot lang oy kanang makakuan ka sa imong purol mas di pa kuyaw nila, di pa uwaw. Bra, ang problema aling katong Victoria, katong yung bana nga di mo tuo, di mo tuo sa coronavirus, Na no? yung ban yun mo to. Ay, hubak ra. Hubak ra. tulong Muna iyang gibati, ginana, oo. hubak ra. Pero ang tapang sasawa kay check up sa doktor, mas maayo aron Tino, maklaro. ano magsuta gyud. Oo, aron masuda. Pero kaning uban, abi ni mo Ate Pres, kanang magtan-aw ko sa ato ang mga naamang gyapon ta, masuroy amo ang trabaho mo gyapon ta ron, makikita ta ani mga bata o kanang mga kuan kay ang prone ba yun kanang 10 down, mao nay O kuha gyud taas, kayo. senior. O senior 60 up, mao nay murag prone kay sa kuan sa ato ang coronavirus. Nya, ang kaning mga bata nga nagbalitok-balitok ni hasdaan kay tungod kay wa nay nangagi mga jeep na ginukdanay, wa may kulbay ko matay no, wa gini kulbay mga bata. Kana nang Depende- Dili, tingali, anang kulba ka na bitong dagang tao, crowded kayo. Oo. Nya, wata kibaw bitong dunay nga sagol dito. Pero kanang ina na nga, hawa na kandan, okay na na. Kay Bitaw. wa may kwan diya, wa man kay Wa di sila, ka wa yun. sugat. Wa yun kay- Wa man, wa yun. wa kay dugol nga tao. Pero kanang sakto na nga crowded bitaw kanang Ang kulon, sinihan, oo kanang usay simbahan dunay. Oo. Di ta kibaw imong tupad. Sakto no? mo gibuhat ni Mayor Labilla Ate Pres nga gi-lockdown niya. Oo, Gibasan mas niya, may gabi, gi-lockdown. Ang SM sira na. Mas mayo para Karon na sila ko. naman sa mga mall karon. Mga ball uban sira na. Mas dinot gyud nga gi-lockdown Oo. para pag safety ta ba nga huy makasud nga mga Ang corona. ipabili na lang sa mga dagkong tindahan, ang mga groceries na lang. Aka ng grocery kay ginahanglan na tong natin paliton, ingon ko- mga butika, ana ba? Ingon ko nga, isina na di, pagkaunan na lang mo ibili. Ingon, oy ko, asa mo ko mapalit Dili. ng panty? Eh, Bago sa yung basa ni Wana din ha sa parte sa Ang kaning iyang gibuhat, ug maingon ka og kanang health wise sa tuba pakalitok. Basta nga kung buti pa sabot nga eksakto ang gisulti sa ayang asawa nga mapatanaw gyud og doktor. Ate daw. Pananglitan gani og hubak, adunay hubak nga dina. Sa termino. Doon ay hubak nga tungod sa inang doon Inasabog. kay nahanggap, doon kay nakaon na allergic ka. Allergic Doon ka. mo andar imong hubak. Oh, dunay hubak para to kung magawa nga lalaki sa aning Manoy Petronio. Like that si Victor. Oh, lahi pa to sa Manoy Victor. Si Manoy Petronio hubakon to siya tungod kay sa gamay pa siyang bata na hugman kuno tos pantawan. Naipiang. Oo, naipiang. Oh, basta Muna nga- naipiang. Muna nga ang hubag sa kong Manoy kada himatayon ang buwan. Nganong himatayon man, amay himatayon. Ana ba kuno nang kuan mo Oh. kuyog sa lihok sa buwan tungod sa iyang dinaba sa gamay pa Ang uban nga ko nahibaon ka ng hubak, kana bitong tigbuwak sa mangga. Doon na inana. Right sa dapdap Oo. tiko. Dapdap. Depende na kay basta katong Basta ako magawa Ate Pres ng tiya kanang asawa ni Kuya Victor Lunday naamo gyud sa gibati kay hubakon mo pag yun na siya Ate Pres no. Pero kuan man kanang dili man kanang allergy po na iya ha. Allergy, una kay makaon pare anang manok.
Oh, manok. Itlog. Kana. Oh, Oh. itlog mo na di gyud siya mukha og Muna, manok Ate Pres. muandar ang hubak. Muandar ba? Oo. Ang katong ako ang manoy tungod ka ato siyang piang mo nga kada tulihok sa buwan musuol to iyang hubak karon ingnon sa akong mama nga ayaw pagpangal sa ubog at aron dili musuol imong hubak Oo. ya kung manoy mo sag-ubang dito siya gamit ang usa ka tarong at tubig mo Dili, isudlan. ang iyabam, ang iyang piang, kay naman sa piang, Oo. na malisa ba ron, Oo. manaubon siya, ato na nasubak. Oo. Unya lahi man ang ubog ang hubak ay ang hubak magtingog man imong tutunan. Oh, kanang, nga dili ka murag, Oo. lao mo ginahawa, no? Hindi ka namin. Oh, kana. Oh, kami, puro gyud may hubakon. Pag edad na mo og 15, Pero wala nangawa. kay hubaka, bam. Ha? Wala kay hubaka. Karon ni balik na nag-edad mig 60. Ni Ba? balik. Wala kay ka diri hubaka. Oh, kanang mutingog man kanang. Ana, oh, di Usa balik. may tukar nga imong gibati. Ha? Usa tukara. Kuan chacha, so gusto ni mo ballroom bayot. Paano no? May corona. Bitaw. Huwag na ito. Para dili magka problema imong asawa. Para dili sad ka magsige gunuhon na kung sabi imong gibati corona ba ni o Pa-check up. hubak ba ni pa-check up sa doktor Correct. para maliwanagan para maklaro. Maklaro. No? Oh. Okay, pero ato iba-ibaw, Ate Pres, ha? Nga, murag mahunong ta, Ate Pres. Nga naman, Mahunong dili ta, kay. Atong ibang balik sa nato madaan, kay kita, gipapahuay. Ay, oo, kay kami pahuay Ay, likay puta mi kay dara ba daghang tiguang diri para sa nako pambambina. Oh, mga matured na mga senior, munang kuyaw man kuno munang gano sa kaning corona ang senior may buha ko ano no bayo nga. Nga maluoy no ta sa senior ha? Mao ni kuyawa na mong Gili Dilmar kay mga senior obi. Niya dili ka senior ay. Dilmar senior. Alejandro Nakunda 50 pa bila si Goliath, 50 ka pin. Si Quinta pa ka ni. 53 ako. 50 ka. 53 dito ako. 53 Kanang mga ka. igso na to, kuan sa ta kanang kuan unsa ni pangalan Ate Pres kanang sunod lang sa ta sa Sa ano, sa DOH gikunsay. nga, Unsay makaayo na to. Kani- Kanindo ka nang nari ka sabay pero lagi wala ang Wato kay talaga ni Sir kwarta. Mark Tolentino Ate Pres kanang usa sa dako nato sa Panyaw said marketing. Kuan ko no 21 days ang kagaw nga dili makapunta og lain mamatay Mamatay na siya. Oh, dili na siya mo buhi gyud. Mao na nga puyo ng sa tas balay. Ang tubag sa kumanghod nga babae na nakaguliyang karon bubo ra jud kayo. Unsa man? Mga tanan ko dyan, usay itubag. Oo. Ano, matuma na imong pagbuot ni sa yuta og sa langit. Tinahon. Batuman. Pero usahay. Bigay sa ta. Ana man ta pero nabi tay mahangyo sa tagi. Mahangyo bi ani. Mahangyo ba? Mahangyo tas Ginoo nga ayo sa. Ayo sa Lord. Ano na ba? Ikaw man magbuot ta Lord Oh, pero ang imo pagbut matuman pero mahangyo ta nga ayo lang sad, no? pero si Ganahan sa ganahan. pare ang gid dato siya ay maorya po niya ay pagbuot sa Ginoo pero Wala mahangyo gyud na pero ta. mahangyo ta. Hangyo ba? Mahangyo na ba? Ya Hangyo, magampo ta nga Ganda. muna. Okay, Hala. Thank you. Okay na. Ug nagkasalamat sa pagpanangan ni atong tulumanon. Kun ako ang Pasol Tihon. Ako si Leo. Ginaingon, ang swerte sa tao di gidi ay matablan. Mauwaw ka sa nindot nga manguyab, mao nga ato ka sa batik ay naong. Pero gaba lang. Apan kung paad gid nimo nga makauyab ka nindot, aw di buinas kay ka. Og sa kahitasan, ikaw gid magpasalamat ka bahin ini. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di gila ko mahimong mahikalit. Doon ako sa bahay lang, Ma'am Veronica. Nga nagpamedyo siya. Intahag sugto na ko ron inday tayo siya, uy. Kung niya gani ko sugto na, akong inos tatay nga, magminyo na ko. Araw makabato na kong pamilya. Nagtayo na rin sa akong gate. Siday ko siya naman tinganin ni. Natagdi masuko yung amo na nga. Mamisita ko siya katabang. Meron na kaming kitahan sa akong gate. Ay, Ah, unsay ato? hala. Unsay ato? Kurat magud kang nagtan-aw nako. Ano ka? Ma'am Veronica, maayong gabi, ma'am. Kuan ma'am, si Tisha, ang akong tuyo, ma'am. Ah, may gibuhat para ba? Pwede nga mabalik lang ka ugma. Ay, sorry, ma'am, ha. Kuan manggod ka ng, kuan ba kining... Manguyab ka ni Tisha? Oo, ma'am. Ah, balik lang ugma ha. Pwede ka nga mo dayon pero kita lang una magsulti. Di lang ko, ma'am, eh. Si Tisha lang, ma'am, ang akong pakikisuryahan. Sige lang, ma'am. Balik mo ba? Sige. Tayong pa di ay kadiyot. Ha? Pila edad ni mo rondong? Kuan, bensing ko na ko, ma'am.
Kamerang idaras to siya, ng imong maid. Mao ba? Mm. Bangon rin ka na ko og tulo ka tuig. Oh. Kay 30 anyos naman ko karon, pero byuda na ko. 2 ka tuig na ko nga nabiyuda. O gabi ni mo dong. Oh. Ang gusto namo kung ipangita ko nga ipuli sa akong bana ba. Kay byuda naman ko no. Ganahan ko nimo ay. Gwapo ka. eh. Ug sa tanaw na ko. Taas ang Sige ma'am, balik lang ko mubo sa day pagi na ma'am. dong. Ha? Taas akong gusto. Ay, sige ma'am. Pabalik lang ka. O, balik lang ko, sige, ma'am. sige. Balik lang ugma sa ingon along orasa dong ha. Oo, ma'am Veronica. Ingon ana ang gisulti sa amo ni Tisha. Wala kita eh. Ingon siya nga, ang sama ko na kong iyang gipangita nga, ipulan niya sa namatay niyang bana. Nga, maingon pag-isab siya nga, saya ko na tanaw na ako. Taas ko na ako. Oh, katagaan siya. Taas ka man bitaw, diwat ka man ako. Ay, kanindot ka tayo, no? Kung ang sama ni Ma'am Veronica nga akong masawa, kay guwapa siya nga, dato pa yun. Oh, kung mao ka na, hala sige. Panguyabi ka na si Ma'am Veronica. Kaya nakasiguro ko nga iya kang sugto na. Ay, he, sayop ka tayo. Di may tabang subton ko niya eh. Kay pobre lang ko tao ta. Samtang siya dato. Mawas ako manguyab na tayo eh. Ay, di ba siya mawas ako huna-huna eh. Pero dato mo ko siya na. Makuha ko manguyab sa man niya nga dato kayo eh. Oy. Saya guning mga naghinoktok dinis kusina, Leo. Tay, huwag tarong tuog gabi itay. Sige, guna na ni Ma'am Veronica. Nga nakita na ko kahapon ba nga sihag ang sinina ang suloob niya ba? Ako pa ikaw, mubalik ka man kakarong gabi eh. Kung si Ma'am Veronica man gani gihapon ang mga tubang nimo, ayaw, siya na lang ang panguyabi. Aron, maminyo ka og dato. Tay, mawa ko eh. Nahala, oy. Hindi ni ka una kay mamubo ko sa mga tinanong nga mga utanon. Oh, diya ka na. Ay. Dahil kung kunahon na pa Ma'am Veronica eh. Diyan, may tabo magkauyab eh. Kay dato siya. Dili na kayo sa akong gate. Si Dentisya lagi doon. Hi, Leo. Ay, Dentisya. Salamat ka dahil. Ikaw na ginaka-ablis gate na eh. Kuan. Miingon din si Ma'am Veronica nga samtangwa ko. Kamuuna ko nang magsulti. Ha? Kaya nga no, asam dahil ka. Maisugo mo siya na ko nga importante sa gawas. Dali li. Dayon una diri sa sud. Kay sirhan ako ang gamay na pultahan sa dakong gate. O ihatod ka sa may sala. Dali na, Leo. Ano na? Tana na. Ato to sa may sala na. Tana. Lingkod na muna ka din ha. Mugawas una ko kay may isugo si ma'am na ako. Mugawas ato si ma'am nun. Paabot na lang. Ang yan lang, kunya na si Ma'am Veronica. Uy, mawaw ko eh. Ako na bukos sa dinikod. Ay, sa bubiyain na siya. Ay, dinhi ka lang lagi, uy. Kay mo may sulti ni ma'am nga anhilang ka dinhi palingkuron. Sige, ay, aris ako. Ay, nainabihan niyo eh. Bigyan mo lang kung tisya din sa may sala. Kauwaw biyan niyo eh. Hi, Leo. Ma'am Veronica. Ay, nagsulo bagyapon sa sinina nga sihag. Ay, bra. O kala. Alawa si Panti. Hindi siya pa yun. Hi, Leo. Sorry, yo. Nalangay ko. Nag-shower pa man good ko. Humot na kaayo ko, Le. Salamat. Kitambalan ni mga kong gibating kauhaw. Ug angay kang malipay. Tungod kay ikaw ang lalaki nga ipuli ko sa namatay kong bana. Magpakasal ta, Leo. Ma'am, pero si Kuya, ma'am, si Kinsa? Si Monica? Si Tisha? Ayaw siya kabalaki. Kaya ang tinuod, nagsabot aming daan nga ako ka. Gihatagan ko siya og dako nga kantidad para maako ka lang. Kay abigot ni mo, Leo, sa una na kong pagkakita ni mo. Nakagusto, gidayon ko ni mo. Busa, kita ang magpakasal, ha? Kita, Leo.
Oh, kanang tiluod, Leo. Naghilaks ti siya nga mipauli din ni sa amo atong gabi nga miadto kas ilang Veronica di inahitabo mo. Kay mihangyo man si ma'am kuno nga kamo nalay magsulti og hatagan si Tisya og kwarta ni ma'am. Ahin man siya nagtasyo. Magsulti ko ni Tisya no ibe. Mga kupasaylo niya. May nahitabo naman ni Ma'am Veronica o kasulunod namin. Iyaw na lang pakita sa akong anak, Leo. Ha? Atuan lang to sa Mamonica ka. Kay dili na siya makigsulti to. Dili man Monica. Okay siya nga na to. Veronica, O Veronica di. Adto as Ma'am Veronica. Ha? Di na siya matubang nimo. Gani ugwa mulan ka na siya sa Manila kuyog sa iyang higala adto siya mo trabaho isip katabang. Katabang gihapon kalimti na lastis siya hoy Leo. Kaluwa sa Tisya eh. Siya ang minutara kong tuyo itong gigayon na ba? Di kita mo pa Tisya nga magkadayon. Dili ka dotasyo. Salamat, salamat. Salamat! Dagang salamat sa inyong tanan! Salamat. Salamat! Usa? Mabdos ka na, Day Veronica? Oh, Dong. Muna isulti sa doktor nga nag-check up na ako. May umaabot na tang anak. Tala sa kwarto na. Ha? Nga nun? Basin o kuwang panag sa kadunggan ng atong anak. Lain sad kay kung matao sa ray dunggan. Butangan na to kusang dunggan bidya suwang dapit. Sige na dalayo. Nanganak si Veronica ko sa kabata nga lalaki. Ug liwat sa dako ang bata, taas kay ikog. Wa ko magdaom. Nga akong masalang kapobre, guay grado, makaasawa og babae nga gwapa o nga dato pagid kayo. Dahil matagan ang swerte sa tao. Mao katuwa kasama ang kaagi ni Leo, dinining tulumanon. What's the style? Dili gyud matag-an ang swerte sa tao is style.